The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. Out amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, the Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Okay, niya nasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Kauban gihapon ninyo ang atong mga kauban po diri, no, sa istasyon. Si Igsuon Danny Luod, no, sa technical side, usab si Tax Ilumba. Dan og Tax maayong buntag, usab ato pod nga kauban dinhi ang tigbantay na to sa istasyon, si Igsuon Rinaldo, no, diri sa istasyon. Maayong adlaw kanatong tanan sa atong pagtuo nga Katoliko. Kining adlaw nga Domingo gitawag yun ni nato og adlaw sa Ginoo. Kana bang atong mabasa diya sa Pinadayag 1:10. Diin naghisgot si Apostol Juan nga matud pa niya, na diha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Lord's Day sa in English. Unya atong gitan-aw na sa exegesis. Unsay buot pasabot anang nadiha ako sa Espiritu, ang buot ipasabot ana nagsimba. Nagsimba ko, no, si Apostol Juan, no, sa iyang pagsulti ana. Ang iyang gitumbok ba, nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nga kung atong hubaron sa buot ipasabot, matud pa niya, no, Pinadayag 1:10, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Mauna nga kung doon na mo'y hubad sa Biblia nga kanang The Living Bible, kunya ang laing description ana kanang Tyndale, ako na magkusbalay, walang nako madala. Ang hubad gyud nga atong mabasa, straight gyud, litra por litra, matud pa ni Juan. Nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Nga naman nga mao ni atong unang gihisgutan karon, no? Kay ato ning hisgutan pag-ayo karon. Ato ning hisgutan pag-ayo karon kining adlaw sa Ginoo, o giapil po nato ang uban kung dili pa ta makabsan sa panahon. Okay, mao na. Matud pa sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, kana kunong adlaw sa Ginoo
nga gitumbok diha ni Juan Sabado kuno na. Niadto pod murag nakatuo ko ana. Kanang ilang komentaryo sa pinadayag 1:10 nga Sabado kuno na. Pero tanto na kong research tuon og ayo uban na sa kanang gitawag nato og church history o kanang mga sinulat sa mga early fathers. Nagaingon ko nga sakto man day ang Katoliko. Nga dili man day na Sabado, Domingo man day na. Unya mo corroborate pod ni sa akong nabasa pod sa gisulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, iyang gipasabot nga Domingo na. Well, mao na atong hisgutan karon, no, although nakasaad ko sa miaging Domingo nga ipadayon ako tong pasidungog sa mga santos, pero mo simang sa ta, no? Simang sa ta og laing topic kay naapoy gahangyo nako ani. Naapoy gahangyo nako ani. So priority nato tong gahangyo. Atong hisgutan ni kay dili biya tiaw pod ang nagtuo ani nga kita kunong Katoliko mo ay nasayop nga kanang pinadayag 1:10 ang gitumbo kuno ana Sabado. Kay kanang Sabado o igpapahulay sa mga Hudeo, adlaw man as Ginoo. Pero kung ato diing tun-anog ayo, sa daang kasabutan, mao na adlaw sa Ginoo, Sabado. Jewish Sabbath. Pero diri di ay sa bag-ong kasabutan, ato diing nang ilisdan, kanang Sabado. Now, muhatag taning yung clue nga verse ha. Gusto ko nga inyong basahon kanang Psalm 138 verse 2. Siguro malibog pa mo kung dili na ko ma-explikar. Siguro sa di pa na ko ni basahon, muhatag sa ko ninyo keynote ngano nga dunay pag-usog. Kay matud pa sa mga Adventist God, dili pwede mausog. Pero kung ayuhon na tugtuon, pwede. Kay gipasabot na no? Diris Biblia, no? Pananglit sa Psalm 132 verse 8. Ato ning basahon sa King James Version. Now, wala na to supaka nga ang espesyal nga adlaw sa mga Hudeo ni adto kana yung Sabado. Muna ilang Lord's Day. Hinoon sa akong pagbasa pa sa mga ubang exegesis ani, kung maghisgot tag adlaw sa Ginoo, kung wa ko malimot atong kanabang akong nabasa, adunay tutulo ka pagpasabot anang adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo nga naghisgot og igpapahulay nga sa daang kasabutan Sabado, unya naapoy pagpasabot nga lain anang adlaw sa Ginoo nga kanabang inigbalik na niya sa panudya. Gitawag po nag-adlaw sa Ginoo gihapon. Unya, ang wala mahibaw sa atong mga igsuong nagpadayon anang Sabado, nga kanang Domingo, gitawag po nag-adlaw sa Ginoo. Dili lang explicit o litra por litra diri sa Biblia, pero ana ay masabot. Pares ba ng sulat ni, kung wa ko malimot, Cardinal I'm sorry, no? Murag si O'Brien ba do? Basta magsusulat nga Katoliko nga pares anang bunyag ko, no? Walay explicit statement sa Biblia nga nagbunyag og bata. Pero naay masabot. Kay ang explicit statement diri naman sa ikaduhang siglo. Kung magbasa-basa tag church history. Explicit wala, pero implicit but pasabot sa gipasabot na Kanang pagbunyag kuno og tibuok panimalay. Mayon kay kag tibuok panimalay, posibleng nadyo bata. Niya, sa buhat 2:38 pod 39, ang saad sa bunyag alang sa tanan. So, mayon kag alang sa tanan, di apil ang bata. Dili lang kay dagko. Pero dili gyud explicit ba nga apil ang bata, pero masabot kay tanan man.
Saad gud sa bunyag sa tanan alang kaninyo og sa inyong mga anak, children. So moingon ta nga apil ba nang gipasabot? Apil, no? Nehemias 8:8 dili kay litra por litra lang. Now, kini pod, no? Psalm 132 verse 8 sa King James Version naghisgot og pahulay diri. Unya atong sabton og unsa ang gitumbok ani? Dili ra ba gyud Sabado, no? Kung dili Domingo, no? Basahon na to, Psalm 132 verse 8 gingon. Arise, O Lord, into thy rest, thou and the ark of thy strength. Mao ni, no, sa King James Version. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Kinsa may gitumbok aning Lord? Way lain, no, sa bag-ong kasabutan ang gitumbok ani si Jesus Christ. Unya kining gipasabot aning arise, bangon, nagtumbok ni siya sa resurrection. Prophecy man guni, panagna ni nga gihisgutan sa daan nga mahitabo sa bag-ong kasabutan. Bangon sa tupa. Banhaw, kay namatay man to ang Ginoo, di ba? Bangon o banhaw o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Sa atong pagbasa-basa og mga komentaryong Katoliko ani, double application gani ni. Kay kini una ko nung gipasabot ani nga kining bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, prophetic o nagtumbok kuno ni sa adlaw diin nahimong espesyal nga adlaw sa mga Kristohanon. Unsa man, Domingo. Kay katong pag-resurrect ni Jesus Christ, dili biya to Sabado. Domingo biya. Di ba? Unya, sa diyang nabanhaw siya, kung atong ikumpara diha sa usa ka semana, unsa magyong adlaw nga nahimong espesyal alang sa mga Kristiyano, Domingo ra ba gyud? Ngano man? Kay si Kristo sa iyang pagkabanhaw, Domingo. Dayon, pagkasunod Domingo, pakita na po siya sa mga tinun-an, nagtigom. Wala lang tawga og igpapahulay, pero espesyal nga naman, kinagtigom gud. Di ba? Gani, katong Pentecostes, pagpadala sa Espiritu Santo, Domingo. Unya, naagi mabasa litra por litra sa Buhat 20 versikulo 7, unang adlaw sa semana, ga-communion ang mga apostol. Unya, unsa man ang communion? Di ba, buhat sa pagsimba? Wala lang ang igpapahulay. Nga naman wala nga ligig papahulay kay timan ibiya gyud pod. Iniadtong higayuna, bag-o pa ang simbahan. Bag-o pa ang iglesia. Di ba? Unya ang kumon og ilado kay ang igpapahulay kana gyung Sabado. Kamo kuno be sa maong panahon. Alang-alang mo madiretso dayog tawag ng Domingo og igpapahulay nga mao pa man na ilang naandan. Labi na ni atong higayuna, wala pa man yun nila hingpit mausab. Kay ang mga kausaban gyud sa bag-ong kasabutan, dunay gitawag og kanang gradual changes. Dili na insigida automatic ilisdan dayon tanan. Di ba? Wala oy. Hinay-hinay ang pagkausab. Pagsugod ni Kristo, wala pa gyud na ingon nga hingpit nga giwala dayon tanan. No, gani kanang pag dili nila sa pagkaog dugo, giapil pa na nila sa Council of Jerusalem. Pero wala naman na itulo ni Kristo sa bag-ong kasabutan. Di ba? Di ba? Tanawa, no? Ang mga iglesia ni Kristo o saksi ni Jehova, nahusto sila sa ilang dili na pagbawal, kay sa iglesia ni Kristo ug saksi ni Jehova, dili naman bawal sa ila ang pagkaog baboy. Isdang wala himbis. Mauna. Pero ang gibawal nila kanang dili pagkaog dugo kay gisgutan palagi kuno na gihapon sa bag-ong kasabutan sa Council of Jerusalem da sa buhat 15 ba. Ang exegesis nga Katoliko tinuod na. Kay sa baruganan kong Katoliko sa bag-o pa ang iglesia dili manggod automatic tanan
giilisdan din nila o giwagtang dayon tong kinahanglang wagtangon. To respect pod sa mga Hudyo. Unya, labi na kay sa bag-o pa ang simbahan, dili pa automatic mabright dayon ang mga sakop sa iglesia. Labi na gyud tong mga Hudyo nga naanad sa daang kasabutan. So, kung imo nang gulpihon, murabag mas strange pag-ayo. Mo manggalito sikig debate to. Di ba? Tanawa. Si Pedro gani otro pod. Kay sa bag-ong kasabutan gihinay-hinay na sila tudlo. Nga kadtong giisip nga mahugaw kunos daang kasabutan, dili na pag-isipong mahugaw diya sa buhat Jis. Pero ang Adventist mo ingon, ang tao ra may gipasabot ana, hintil ra man ko gipasabot ana nga dili na isipong mahugaw sa tupa limpyo na, dawato na ang hintil. Pero wala ba na nag-ingon ang Biblia ana. Plural gani, tanang mga butang nga giisip nilang mahugaw. Dili na kuno pag-isipon kay gilimpyuhan na. But pasabot, dili na pag-aisipon nga mahugaw o dili na pag-aisipon nga sad-an kung makakaon ka na. Kay kung but na hunaon, that is a ceremonial thing. Ceremonial law. Nga, kung but na hunaon, gi-abrogate, giwala na ni Kristo nang sugua sa iyang kamatayon. Basahan ko ninyo, Colosas 2:14-17. Oh, di ba? Nga, kana galing mga pagtulon-ana sa daang kasabutan, gitawagalin na ni Pablo og mga tulumanon nga kabatok na to. Basahan ko ninyo, Colosas 2:14-17. Nganong gitawag niya kabatok nga naa manas daang kasabutan? Kay dili lagi parihas ang daan og bag-ong kasabutan. Pero dili automatic nga kung unsa tong giwala nga mga ceremonial thing, dili automatic nga mawa dayon sa bag-o pa ang simbahan, bag-o pa ang iglesia. To respect the Jews. Labi na kay, wala pa kayo sila kasabot. Gulpihon ni mo na. Mag-away na manguwi sigig debate mo, betong hitabo tong Council of Jerusalem? Kay naamay ang mga Hudiyo nga na-convert na unta sa pagkristyano, pero mo insist man yun, kinahanglang yun, tulion yun ang magpasakop sa iglesia diri sa bag-ong kasabutan nga dili naman na requirement kanang tuli. Now, ang tuli karon for health reason naman lang na, advice naman lang na sa mga doktor, pero wala na i-appeal sa religion. Nga kinahanglan magpatuli ka o dili ka magpatuli, kasala ka, wala na, dili na. Muna nga, nahitabo tong debate sa Jerusalem, Council of Jerusalem. Nagtigom ang mga padagkuan sa iglesia, munang ang ni bungat gani og final si ato human sa taas nga lantugi, may tingog si Pedro kay siya may executive minister, kay siya may tugyanan sa mga yawis ng harian sa langit. Dayon gidasunan pod, wala gyud supaka ni James ang gisulti ni Peter. Ano man? Kay alang-alang supremo god executive minister. Executive minister lang atong gi-term, although dili na mabasa sa Biblia. Ako lang gigamit na nga term, nga naman, parang masabtan ninyo ba leader? Kaya mo po na gigamit nga termino sa atong mga igsong iglesia ni Kristo. Kanang ilang pangkalahatang tagapamahala, executive minister. Leader ba? Ang tawag nila ana executive minister. Although sa ato sa Katoliko, ang itawag na to ana Pope or Santo Papa. Pero parehas na but na hunaon og katungdanan, leader. Hinoon nga nung gipili na to ng Santo Papa, kay mas biblical ng title nga Santo Papa. Kay nga naman, kay kanang Santo Papa god, kuan man na, kanang katungdanan man na ni Pedro. Unya ang gibasihan nato ana sa Biblia, kanang Mateo 16:19 nga si Pedro gitugyanan sa mga yawi siging hirian sa langit. Unya kung mangutan na ta, unsa may description anang tinugyanan sa mga yawi siging hirian sa langit kung mubasa ta og pinadayag 3:7. Si Kristo nga gahawid sa yawi. Si Kristo nga gahawid sa yawi, gitawag siya og santo o balaan, holy. Kay kanang yawi god simbolo man na sa authority. Gahom ba sa pagdili og pagtugot? Nya ang gahawid ana si Kristo kay siya man Dios man siya. Siya ay gahawid anang binding and loosing authority, pagdili sa pagtugot.
Parehas atong mayong kag naa may death penalty mga Hudiyo, naa bitaw. Pero pag abot ni Kristo, iyang giwagtang na. Katong death penalty sa mga Hudiyo. Kay si Magdalena, siluta na undag death penalty, pero giluagan na ni Kristo. Di ba? Muna, no? Unang example sa binding and loosing. Na ay death penalty mga Hudiyo. Kana lang mulapas kag adlaw igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay, pero giluagan na ni Kristo. Pag abot sa bagong kasabutan, makalapas ka sa adlaw igpapahulay, di nakapat yun. Napod kanang panapaw katong sala ni Magdalena. Death penalty gihapon to, pero giluagan ni Kristo. Muna gahom, muna gahawid sa Yahweh. Unya, kanang gahawid sa Yahweh, basahan ninyo, pinadayag 3:7, tawag og santo o holy. Unya, kanang gahuma, iya man ang gitugyan ni Pedro. Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Tanawa, gahom ni Kristo sa pagdili og pagtugot, iyang gitugyan ni Pedro. Di ba? Subot pa sabot, gilugway ni Kristo ang iyang pagkapangulo nga dunay gahom sa pagdili og pagtugot ngadto ni Pedro nga naman simple ra man kay hinungdan. Kay di man siya magdugay gud diri sa kalibutan. Leader siya, unya inigsaka niya sa langit, kinsa na may mulid? Mahimong executive minister. Di magpili gud siya daan. Sidi pa sa musa sa langit. Klaro mo na, si Pedro may iyang gitugyanan. Kanang gahom sa pagkapangulo, pagka-leader, pagka-executive minister. Unya, timan kanang description sa tinugyanan si Yahweh, tawag nagbalaan o santo. Unya, nganong sumpayan man biritas og titulo sa Dios, kanang Father, Santo Papa, o Holy Father. Sumpayan yun kay, kung mubasa punta sa Isaias Kapitulo 22, 20 hangtod 23, no, atong usbon. Isaias 22, 20 hangtod 23, kanang tinugyanan si Yahweh, tawagon po og Father. Unsa man ang Father sa kinat sila, di ba Papa? Mao na nga kung i-connect na to tong pinadayag 3:7 og Isaias 22, kana ding nagkupot sa Yahweh, tawag og Santo Papa o Holy Father. Actually, titulo na sa Dios. Titulo na sa Dios. Yeah, biritas pwede ba day na titulo sa Dios ipagamit sa leader diri sa kalibutan? Pwede kayo. Unang katumanan ana kanang pagsabuta, kanang pamilya di ay. Sa pamilya, kanang leader sa pamilya, di ba tawagon og titulo sa Dios, Father, Papa? Di ba? Di ba? Nawa ninyo, sa leader, pangulo sa pamilya, nganong tawagon og Father? Nga titulo man na sa Dios. Nga naman na sa Mateo 23:9, ayaw pagtawag og amahan diri sa yuta kay usa ra inyong amahan nga tuwas langit, ang Dios. Di ba mo man gamiton nga teksto sa mga dili katoliko nga sayop ko nung pagtawag sa pari og Father kay naingon si Kristo sa Mateo 23:9, ay mo pagtawag og amahan diri sa yuta, pero actually wala lang masabti. Dili manggudta ng bersikulos Biblia nga sabto na to literal. Pero anang kung makasa imong tuong kamot butlan na, dili na putpasabot nga putlon yun na to. Putpasabot, undangan lang ng panghawat. No? Kanang pag-ingon dihag, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ang dili man na literalon pagsabot. Kung atong basahon ng Mateo 23:1 ngadto sa 10 paingon sa 11, si Kristo gatumbok sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason. Mapahitason ang mga Hudiyo, mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, mga authority unta sila. Mga leader unta sila sa ilang tinuhuan sa daan. Pero mapahitason, nya kay dili man gusto si Kristo anang kanang kinaiya sa pagkamapahitason, munang napamulong niya ng pulunga. Ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usa ra yung amahan tuwas langit. Ang iyang gitumbok ana kadtong mga mapahitason nga mga Pariseo nga dili angayanan ang titulo sa iyang amahan. O kana pong titulo niya nga teacher. Kay actually dili raman kay amahan may gilitok ni Kristo anang gidili niya diha kung litrahon na to. Hasta nang pagtawag og teacher o magtutudlo gidili na niya sa tao kung litrahon. Ayaw mo pagtawag og magtutudlo diri sa yuta kay usa ra inyong magtutudlo ako ra si Kristo na kung literal na di nang kasa tatanan ngano man pagkadaghan natong teacheron. Daghan kitang magtutudlo
Di ba? Ang gipasabot ni Kristo diyang ayaw mo pagtawag og amahan, but pasabot, kung mapahitas unta, dili ta angayan tawgon anang titulo sa iyang amahan. Dili kay, sayop yun ang pagtawag og amahan. Kay akan ang titulo sa Diyos, iya nang ipagamit sa mga tao nga iyang suguon nga mangulo, sama sa pamilya. Kinsa may leader sa pamilya, diba tawag og tatay. Kay ipagamit ang titulo sa Diyos sa suguon niyang mangulo. Pares ba ni Moses? Grabe, gaito si Moses kay Diyos yun. Pasahan ninyo, Exodus 7:1. Unsa may giingon sa Diyos ngadto ni Moses? Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili man Diyos si Moses sa kahimtang. Kay dili god espiritu si Moses. Mamatay god si Moses. Ang Diyos di man na mamatay. Pero nganong giingnan siya sa Diyos, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Ang gitumbok sa Diyos diha iyang katungdanan. Isip leader. But pasabot, ipagamit lagi sa Diyos ang iyang titulo sa mga tao nga iyang suguon nga mangulo diri sa yuta. Gani ka ng atong mayor o gobernador, pwede mo na natutawgon po dog, amahan sa atong syudad, amahan sa atong probinsya, titulo mo na sa Diyos. Dili na daotan kung nagpasabot lang og katungdanan. Pero kung gamito ng titulo sa amahan sa pagpataas, kanang garbuso kay ta ba? Mapahitas unta, gamit-gamit ta ng titulo sa amahan, bawal na, kay sama ramang nagpaka-Diyos ta na. Kay usara may pinakataas sa tanan, ang Diyos raman, yang anong mag-ingon anak man ka para sa atong prinsipe sa tiro. Nga, tao ra sa kahimtang, niya nagpaka-Diyos. Nga, tao raman siya, dili na pwede. Mo nang giingnan siya, tao raman ka. Nganong nagpaka-Diyos man ka? Gamiton ra ba na sa mga ministro sa iglesia? Example ko no nga, kanang tao, dili Diyos. Dili pwede magpaka-Diyos. Oh, nya kay si Kristo tao man sa ato pa, dili Diyos, dili biya na, out of context biya na. Kanang sa Ezekiel 28:2, ang giingnan diha nga tao lang nga dili Diyos, ang prinsipe sa tiro, dili na si Kristo gitumbog ana. Kay kung maghisgot tag Kristo, lahi siya. Diyos siya nga nagpakatao. Kay Diyos man siyang nagpakatao, Juan 1:14, sa ato pa, Diyos siya og tao. Kanang Ezekiel 28, Diyos nga, tao lang diha, tao lang nga dili Diyos, ang prinsipe sa tiro na out of context. Na gigamit ra ba na sa mga ministro sa iglesia. Pruiba kuno na nga dili Diyos si Kristo kay ang tao kuno dili Diyos. Wala gi tumbok nila ang context. Ang context sa Ezekiel 28:2, ang prinsipe sa tiro nga tao lang nagpaka-Diyos. Of course dili. Pero si Kristo lahi siya. Kay Diyos man siyang nagpakatao. Ang tao nga ordinaryo dili pwede magpaka-Diyos. Pero ang Diyos kung balihon pwede. Ang Diyos pwede siya magpakatao kay gamhanan man siya. Mao na si Kristo. Pero ako, dili ko pwede magpaka-Diyos. Diba? Para sa prinsipe sa tiro. Pero Kristo may atong hisgutan, Diyos. Diyos nga nagpakatao. Mao nang Diyos og tao. Nakuha ninyo? Mga tinahod nga ting paminaw. So, mao na nga kanang tinuganan si Yahweh, Santo Papa o Holy Father, titulo sa Diyos. Title ha, kanang mga pare nato gali mga pader man po na sila, Santo Papa man po na sila kay lang alag dili santo ang ilang pagkapader. Pero atong gi-specialize ng pagtawag og Santo Papa kana rang pinaka-leader nato atong Chief Justice ba. Pero sa Supreme Court, di ba sa Supreme Court na may mga justices, mga leader man na sa atong balaod. Pero gitawag og chief ang pinaka-head puno nila, di ba? Mao na nga kita pod kung pare lang may tag-pader. Pero pinakahid na to butatog Holy Father. Unya parang dili pa gyud ta masaypan kay kung mayong kag Holy Father o mayong kag Father, daghan mang Father. Mao na nga ang simbahan niadtong ika-7 nga siglo nagpili og usa ka word nga ma-exclusive ra gyud sa Pope. Di ba? O sa Santo Papa sa Roma. Mao nang gipili ng pulo nga Pope. Para nga maghisgot kay tag mga Father. Daghan mang Father, ako Father. Si Dani po diri, akong amigo nga technician, Father po. Kaya na naman siya pamilya. Pero mauna nga, ang simbahan parang madritso dahig sabot nga kung ang pagka-Father, ang pagkapapa nga gipasabot, nga kanang katungdanan ni Pedro,
Mo na nga, lainan na to ni pulong nga termino nga paglitok na to anang pulong nga wa na laing gipasabot ang papa na pader na sa Roma. Kapuli ni Pedro. Amo na gipili sa simbahang Katoliko Pope. Wala na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Pero pwede na ato ng gamiton. Paghingalan o usa ka butangan na as Biblia. Dili man na bawal, gihimo manggali na sa mga Adventist. Kana ding pagtulunan sa Biblia nga usara ka Dios nga naas tulo ka persona. Uyon biya ang mga Adventist ana nga gam-an nagtermino. Unsa mang termino ha gigama ana Trinity. Di ba? Mo na nga mga Adventist mahimo na silang foul. Inconsistent na sila kung mo-argue sila nga dili kuno to pwede mo gamit og pulong nga wala sa Biblia. Dili na. Kay kung maingon gani sila na silang unang tamaan. Di ba? Kay nahinumdum ko daghang kayong musupak anang pagtulunan ba sa usa ka Dios nga tawgon og Trinity. Usa ka Dios nga naas tulo ka persona. Dili ayaw mo tuan ang Trinity kay wala na sa Biblia, wala bitaw. Pero ang pangutana, dili ba pwede gamito ng pulong nga wala sa Biblia pagtawag sa usa ka butang nga nas Biblia? Gani kaning pagtawag og Biblia, dili man gyud tawo na mabasa sa Biblia. Biblo sinoon pero mayon ka kanang Bible or Biblia, di gyud ka gawa sa hubad nga kanang mga ipang-usab-usab na kay murag nakakita kog hubad sa Biblia nga gihubad jud Biblia or Bible or Biblos ana pero word yun nga Bible yun nga inana yun nga saon litra por litra wa akong kabasa pero naay hubad nga gihubad na nila ginana pero sa uban scripture o ana pero litra por litra yun sa original dili yun actually Bible or Biblia. Paghubad-hubad na mo nang makakita na kaghubad nga gibutang yun ang pulong Bible pero wa biya na presa nang mayong kag monotheism. I believe of one God. Di kakita anak sulod sa Biblia kanang pulong monotheism. Pero ang buot ipasabot anak na sa Biblia, I believe of one God. Pagtuo nga usa ra Dios mao man ay monotheism. Pero di ta kabasa sulod sa Biblia og usa gyud ka word nga monotheism. Mono na kanang yung kag only or one mono. Pero monotheism gihimong usa ka pulong wala tay mabasa sa Biblia ana. Pero mauyon ang mga dili Katoliko ana nga gihinganlan nag-monotheism. Ingon na pod kanang usa ka Dios nga nas tulo ka persona tawgon nag Trinity. Kana pong katungdanan ni Pedro nga tinugyanan si Yahweh sa gingharian sa langit. Gahom man na o katungdanan man sa pagkapangulo gigam-an na sa Katoliko og usa ka pulong nga para inig tawag ana wa na laing papaha, wa na laing amahan na gipasabot ag katungdanan na ni Pedro mao na Pope. Niadto ng ikapito nga siglo ken hinumdum mangud ko sa kanang mga wali sa mga dili Katoliko, particularly kanang mga ministro sa iglesia. Ingon sila nga kanang pagtulunan nga Pope si Pedro awahi na. Diha na sa ika-unom o ikapito nga siglo kay awahin na inbento ng pulunga. Tinuod bitaw. Pero ang ilang pagpasabot dili mao. Kay ang ilang pagpasabot pagtungha kuno anang pulunga ay pa ni nahimugso ng katungdanan na kanang pagka-leader ni Pedro o sa Santo Papa dili na mao. Kay ang ngalan dili mao nakapatungha sa butang gihinganlan. Kay ang argumento nila pag inbento kuno anang ngalana, mao pa'y pagtunghaan ng gihinganlan. Dili, mao. Example, pero sa anang bata, ang ngalan sa bata ba mo'y nakapatungha sa bata? O naa na ang bata, awahi siya hinganli. Iyon na, dili ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Naa na ang butang, awahi lang siya nganli. Diba? Dili man na nga pag anak sa usa ka bata, automatic na po yung ngalan, dili. Diba? Huway na iyang ngalan. Ingon na pod, kanang katungdanan ni Pedro, awahi na nganli og Pope, awahi na. Pres ko na ato mga pinulungang in English, wala man ni panahon sa una. Awahi naman eh. Kay, ngayon ka, mabasa bas Biblia nga original kanang God o Dios, dili oy. Dili oy. Kay awahi na ng hubara. Ang mga original nga pulong gigamit ana mayong kag Hebro
Kanang God, Elohim. Pagkalayo, di ba? Elohim. Then sa Grigo, Theos. Mo ni mabasa, Hebrew, Elohim. O Elohe. Grigo, Theos. Pag-abot karon sa English, atong gihubad og God. Di ba? Pag tumaw anang, pag-invento anang in English nga God, maingon bata nga, mo pa'y pagtungha sa Diyos. Dili, naanay Diyos. Awahi lang siya tawga og pulo nga God. Inana, kana pong katungdanan ni Pedro, naana, kanang iyang pagkatinugyanan sa Yahweh. Mo naibot pasabot sa iyang pagka-chip, kay katungdanan man na ni Kristo, kanang magkupot ka gahom, authority, sa pagdili og pagtugot. Kanang katungdanan ni Pedro, awahi na tawga og Pope. Kung dili ta musugot anang pulong Pope, may mo lain mo atong gamiton. Pero ang simbahan gud nga tinuod naay gahom sa pagdili og pagtugot. Naay gahom sa pagdili og pagtugot. Man ginanglan mo tahod ta ana. Di ba? Mutahod ta sa simbahan og unsay terminong gamiton. Pero balikan nato tong Psalm 132 verse 8. Kini prophetic ni, kining giingon diri ba, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arkas sa imong kalig-on. Na ang gitumbok ani resurrection of Jesus Christ. Bangon kuno ngadto sa imong pahulay. So maning pahulay ang gipasabot diri. Ang espesyal ni nga adlaw sa Ginoo sa bag-ong kasabutan. Unya kung ayuho na to uting kaya nga itong Biblia, Domingo man eh. Nga naman kay, ang nahimong adlaw gyud sa Christianity, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Kay katong Sabado God, halandumong adlaw to nila sa ilang paggawa sa Ehipto. Katubang naulipon sila dito sa Ehipto, ang mga Israelitas, nga gipagawa sila dito, katong ilang Exodus. Adlaw man tong Sabado. Muna nga, ang halandumong adlaw sa mga Hudiyo Sabado, pero sa Kristyanismo, ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay matud pa ni Pablo, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Kinabanhaw man yun ang Ginoo. Gitunong ginyag Domingo. O na nga kining Domingo, nahimong espesyal nga adlaw sa mga Kristiyano. Wala lang nila tawag litra po litra igpapahulay. Kaya ang igpapahulay gud sa ilang panahon nga ilado Sabado man. Di ba? Di gyud ang kabasa gyud tinuod ba na nga wa gyud mabasa litra po litra sa Biblia. Nga ang amot depende sa hubad siguro kay ako wala ko kabasa og hubad sa Biblia nga ang Domingo gitawag og igpapahulay. Ang gitawag og igpapahulay gyud ang Sabado kay mo man na ilang naandan gyud. Pero it does not mean nga dili pwedeng ibalhin ang adlaw. Kay actually mga igsoon, wa mo kabantay nga ang mga dili Katoliko nagtudlo sila anang pagtulun-an gani nga makaingon gay ko wala ra po nila sunda. Ngano man, kay kitang mga Katoliko kung naatay mga teaching nga dili explicit sa Biblia litra por litra, natural ra na nato kay wala man ta magtudlo og Bible alone. Kitang Katoliko nagtuo man tag Bible, kung wala sa Biblia litra por litra, tuo pud tag tradisyon. Kay dili man gud tanan na sulat matud pa ni Juan sa 21:25. Then matud pa pud ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Mga tradisyon nga giwali og binaba og sulat. Dili man kay ang nasulat ra na may gibinaba na lang. Muna ang Katoliko nga baruganan. Bible og tradisyon nga wa na masulat. Dili itong tradisyon nga gisaway ni Kristo, kundi tradisyon nga Kristohanon. Unya kulang pa na ikatulo, kinahanglan dunay authority ang manudlo. Di ba? Muna Bible, apostolic tradition og authority. Teaching authority mo nang tulo. Trinity gihapon ba? No? Dili kay Bible ra. Kulang ng Bible kay nag-ingon man si Pablo sa Roma 10:15, saan man pagwali kung wala siya gipadala? But pasabot, kung wala siya gi-authorize. So muna nga, ang baruganang Katoliko, tulo, gabasi, Bible. O wala sa Bible kay naanas tradisyon, mauna tradisyon, apostolic tradition. Dayon, dili na igo gyud, kinahanglan dunay authority. Kay kung dili ta maglantaw sa authority, biisan kinsa ra may manudlo sa Biblia, mo maninhitabo na turon
dili maglantaw og authority. Bisan kinsa mo basa sa Biblia, basta maayo lang mo interpret, tuo dayon. Si Kibuloy kay maayo man mo interpret, daghan pong nituo. Si Felix Manalo kay maayo mong laki man pod mo interpret, daghan pong nituo. Si Edie Villanueva kay maayo man pod mo interpret, daghan pong nituo. Pero ingon ana bagod ang pagsunod na to sa Biblia, dili mangita ta og authority. Kay kung bisan kinsa lang mabahin-bahin gyud ta, mao na daghanak ing relihiyon ron kay dili ta maglantaw sa authority. Unya, unsa man ang paghatag og authority, laying of hands, ordination. Ang mga apostol nagpandong sa mga kamot nila sa ilang himong mga successor nila. Nya unsa mang relihiyon na ron nga ang ordination gikan sa mga apostol, iba mga obispong Katoliko. Mao na nga ang authority naa sa ato mga obispong Katoliko. Ang mga pari na to, extension na sila kay giordinahan man pud sila. Di ba? Dili maglantaw og authority, bisan kinsa lang natanawan ni hitabo na to ron, bisan kinsa lang manudlo sa Biblia. Di nadaghan na divide ta. Nga gibawal man na diri sa Biblia ng division, ng panagbahin-bahin na arabay pundok bodron nga okay lang ko ng panagbahin-bahin. Dili no. Sige ingon ni Kristo. Amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Hindi ba unya makaakit pod kay tudlo po sila pangpanghatag pero wala gisunod nang gitudlo sa Biblia. Nga importante pa nagiusas pundok. Kay unsay giingon ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 kadtong mubiya sa pundok isipong antikristo gali dili tinuod sakop kay ang tinuod nga sakop magpabilin. Kay dili gusto si Kristo anang panagbahin-bahin. Di ba? Pero naipundok ron nga manudlo okay ra ko ron ng panagbahin-bahin. Napod to'y tekstos Biblia nga, mayra pong nabahin aron maila og asa ang tinuod. Di ba? Ang tinuod katong usa. Kay iglesia ang gitukod ni Kristo. Dili kay giapirmahan ni Pablo ang panagbahin-bahin. Iya lang gisgutan nga mayra pong nabahin para maila ang tinuod. Pero wala isa mag-ingon nga kaya nang kinahanglan magbahin-bahin yuta kay supaks Kristo ana. No? Juan 17:11, Juan 17:21-22. Nga amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa niya. Sa Juan 10:16 pod, klaro kay nang giingon ni Kristo, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Sa to pa, usa ka pundok kay kanang panon pundok man na. Usa ka pundok ubos sa usa ka leader o magbalantay mao na si Kristo. Unya ato dayang subayon pag wala na siya kinsa may iyang gitahasan nga mangulo nga naagi usa nga mobantay, usa nga mangulo. Nya si Pedro may iyang gituganan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Mao na nga kanang katungdanan ni Pedro importante kay na sa doktrina sa panaghiusa. Kay kung ato gali ng wad-o ng prinsipyuha, protocol of authority, mabahin yun tamo na nidaghan ng relihiyon ron kay wala subayan ng protocol of authority. Si Kristo sawa pa siya mo sa kasalangit. Maayo kay siya, kay balo siya nga, kining akong iglesia ron, wag sa man kung wala ko'y pilion nga leader. Kinahanglan magpili kong leader para sigud sa atong mga nasod ron, nganong naaman tayo presidente, nganong naaman tayo mga kanang prime minister, nganong naaman tayo mga presidente, kay ang usak ka nasod, wala gali mangulo, kuya ig, mo na nga, matag nasod ron, magpili yung leader. Nya si Kristo pa di kabalo ana. Ingon siya nga mamatay man ko kay mo man ni plano sa amahan nga ang akong kamatayon gikinahanglan para sa kaluwasan. Pero ining kawala na ako, kinahanglan magpili gyud kog mopuli na ako. Kinaalagi usa nga mo bantay, usa nga mangulo sa akong panon. Kinsa may gituganan niya di ba si Pedro? Si Pedro. Mao na nga kanang katungdanan ni Pedro importante sa doktrina sa panaghiusa. Dili na to nagubon. Unya unsa may gihimo na to ron? Ay na nang pangulo nga gitudlo ni Kristo. Himo tag ato kay di man tang kakwarta kung magig-usa ratas Katoliko. Di ba abi ninyo sultian mo na ako mga igsuon. Di ko maulaw mo sultian Kay labi na kining naatas kawadon kalisod, mahal usay matintal tag mag-imbento tag atua ba. Mana ko nga sa maning dili na mo pud pwede nga mapari ko. Kay naminyo na mapug ko. Nya apikir ba kog kwarta? Sao man hindi man ko kakwarta ani? Himo lang kog akong pundok.
Abi ninyo, niabot pa na sa kong una-una. Pero, dili mao. Nga nang maghimo ba man kung ako, nga dugay naman ay gihimo ni Kristo ng iyang pundok. Ligon ra ba kayo? Di ko ana sakitan kay ko ana, kapoy tuon-tuon sa Biblia, kasar po data. Di ba? Oh. Unahin ko, mo na akong prinsipyo karon na bahala magkauntag wala. Basta di lang yan ako supako ng sa gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, ang gipinlan ni Kristo nga mangulo si Pedro. Mao na nga kanang katungdanan ni Pedro, importante na sa doktrinas pa naghiusa. Mo bitong niingon si Kristo, hinumdum mo nga. Ang nag-ingon ang Biblia nga, ilang gisalikway ang bato. Nga nahimong labing importanteng bato. Kisa may gitumbok na, di ba si Kristo? Si Kristo. Ito pa, ang pagsalikway ni Kristo, dili gid maayo. Unya, kinsa man po'y gitudlo ni Kristo nga mahimong bato. Nga iyang baykar, iyang representative, kung wala na sa dirisyuta. Visible head, nga makita dirisyuta. Kinsa may iyang gipili sa 12 ka apostol? Si Pedro. So, in like manner, kung dili maayo nga isalikway ang pagkabato ni Kristo, dili pod maayo isalikway ang gipili pod ni Kristo nga mahimong bato nga lugway niya. Kinsa man si Pedro? Liman ka nga Simon gihinganlan og kipa sa Griego o sa Aramaiko. Unsa man ang kipa? Bato. Pag-abot lang noon sa Griego, nanay changes. Sa Griego na Petros man. Hiwion dayon pagsabot sa mga dili Katoliko para mulikay sila nga si Pedro may gitukuran sa iglesia nga pagkabato. Yun sila nga, Petros, gamayng bato ba na? Ang dakong bato si Kristo, Petra. Pero dili man ninanaon pagsabot. Kay ang original nga word nga gigamit ni Kristo ana Aramaiko. Ikaw mao si kipa. Si ibabaw ni ining kipa. Walay distinction kung madto ta sa Aramaic. Ikaw mao si kipa. Kung sa ibabaw ni ining kipa, tukuron ko ang akong iglesia. Wala ang pagbatong gitumbok ni Pedro. Pero sa Griego, matod pa sa mga scholar nga Katoliko, dunay changes. Ikaw mao si Petros. Kung sa ibabaw ni ining Petra, nganong giusab sa Griego? Sa pag-translate na kay kana ko nung Petra, mura mag sounds feminine, babae ba? Kay si Pedro dili man babae si Pedro mo nang gipetros, di ba? Pero dili na nagtumbok sa laing meaning anang Petros nga gamayng bato. Wala intention si Kristo nga magpagamay ni Pedro pagwala sa iyang authority sa binding and loosing, wala. Kay kung basahon na to ng Mateo 16, 17, 18, 19, 20, puro siguro na gapahimog at ni Pedro. Pedro, bulahan ka. Kay ang maong kamatuuran wala moabot. Kaya ni mo pinaagi o kanang tao kundili pinaagi sa akong amahan. So ito pa, that's a blessing ni Pedro. Dayan ingon din siya sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Then sa 19, mingon siya nga, itugyan ko kanimo ang mga yawi saging harian sa langit ang imong idili diri siyuta idili nako sa langit ang imong itugot diba? Special kay Pedro dia. Gihimo siyang leader sa 12 ka apostol. Diba mga tinahod nga tigpaminaw. Mao na nga kanang katungdanan ni Pedro importante ug mabakante na dunagi mo puli. Nasa buhat 1:20 kung mabakante ng katungdanan ni Pedro dunagi mo puli. Pulihan manggali nato kung mabakante ng atong presidente iyang katungdanan. Kana pong katungdanan sa executive minister sa Iglesia ni Cristo inig mabakante pulihan dayon. Sample no, si Felix Manalo. Pagkamatay ni Felix Manalo, peace be upon him, pulihan sa iyang anak Iranyo Manalo. Pagkamatay po ni Iranyo Manalo, peace be upon him, pulihan po dayon ni Eduardo Manalo. Mao na kay kinahanglan doon nagi mapuli kung mabakante ang katungdanan. Niyang pangutana, kining katungdanan ni Pedro, importante man. Pagkamatay ni Pedro, kinsa may nakapuli, dili man magsusi. Wadun man na sa huna-huna sa magbabasa nga dili Katoliko. Dili ta mo susi kinsa nakapuli ni Pedro. Himutag ato, si Kibuloy, kay may kay mo wali.
Si Villanueva kay mahipod. Si Joseph Smith kay mahipod. Ay, ayaw, dili na to usbo ng protokol sa Biblia. Si Pedro may unang gihimong executive ni Kristo. Muna nga, tanawon din na to. Kung sa mga listahan ron nga magkapakita, gikan yun ni Pedro, only the Roman Catholic Church. Kanang list of popes, tanawan ninyo sa Wikipedia. Nasiguro na minaron na sa mga kabiritas. Hisgot kag Lord's Day, o niya, napunta man kas authority. Pasaylo ako ninyo. Hindi rin man gidala sa Espiritu. Siguro, gidalata niya sa authority sa. Kay lisod man kay maghisgot-hisgot kog pagtulon Andre den dili nato mapahimog atong authority. Kay ang ato ra bang line of argument kay ang mga Adventist god tudlo sila nga dili kuno pwede ibalhin ang solemnity sa Sabado ngadto sa Domingo. Wala ra ba gyud sa Biblia? Kay actually mga tinahod nga tigpaminaw, dili tanang balaod sa Biblia dili pwede ma-revise. Nagali mawagtang, kanading tuli o. Namasdaan kasabutan, nganong giwagtang man sa bagong kasabutan, gipulihan man nagbunyag, Kolosas 2:11-12. Tungod anang gahom sa binding ang lusing, pagdili og pagtugot. Di ba? Unya, no, mga igsuon mo, ditso ko aning usa ka point, basahon ako ning Marcos 2:27 ha. Ako naman ning giandam. Marcos 2:27, mo nilig-on kay natong baruganan kung makasabot ta ani. Nganong pwede mausob ang solemnity sa Sabat gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mamalandong ta aning Marcos 2:27. Giingon diri, unya miingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Sa ato pa, si Kristo, pwede makausob-usob unsahay buhaton anang igpapahulay. Pagdili og pagtugot na man iyan ang gahuma. Ang mga Hudiyo sa una, istikto kay lang igpapahulay. Kalapas lang ka sa igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Di ka pwede gani makalungag. Di ba? Istikto kay na ilang papahulay. Pero pag abot ni Kristo, pwede na maglungag. Then dili na pat yun kung makalapas sa igpapahulay. Di ba? Si Kristo pwede makausob. Nya mingon ta nga, si Kristo Veritas pwede makausob ngadto sa Domingo. Pero kanang iyang mga sakop, dili, unsay dili. Unsay dili. Klaro kay nang gahom sa binding and losing. Mateo 18:18 katong hugpong na gyud giingnan kay katong sa Mateo 16:19 si Pedro ramayang giingnan. Pedro, ang imong idili diri syota, idili na ko sa langit. Ang imong itugot. Mingon siguro ta nalimot kabiritas nga naamay kauban si Pedro o tinuod gitagaag kauban si Kristo. Mga apostol mao na sa Mateo 18:18 hinugpong gyud gihatag ng gahuma giingnan ni Kristo ang iyang iglesia, no, ang mga apostol. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So naa sila gahom sa pagdili og pagtugot. Pero kanang ilang pag-usab-usab, dili na automatic tanan, sa ilang panahon, ilang nausab diretso. Kay kana galing pagdili sa pagkaog dugo, ila pa man ang gidili sa Council of Jerusalem. Pero si Kristo wa na magtudlo ana. Muna nga ang mga obispo, dugay tuon, wa naman magtudlo si Kristo ani nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Muna sa Council of Florence giabrogate na. Murag kay balo sila na pero di lang na nila basahon kay di mas lamutuan ang Council of Florence. Pero kung uyon nila tuo sila para sa atong Council of Nicaea, tuo ang Adventist nga si Kristo Dios gyud, di ba? Pero pag abot sa Council of Florence nga giabrogate ng pagdili sa pagkaog dugo, di na pa sila matuo kay supak man sila. Di ba? Pero pag ingon sa Council of Hippo o Cartago, ingon sila nga, ang bagong testamento, 27 ra ka libro, tuo sila. Pero kung supak gali sa ilang baruganan supak po sila. Di ba? Sang klase sa mga tao na. Dili nila tuhuan tanang council sa Katoliko. No? Basta masupak sa ilang pagtuo. Pero klaro man ang gahom sa Mateo 18:18, ang inyong idili, dirisyota, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Nya, narabay uban maingon, ang mga apostol ra may giingnan ana veritas.
Tinuod, ang mga apostol mo'y giingnan anang gahuma. Pero kanang gahuma, mapanunod sa ilang mga sumusunod. Prespas gahom sa presidente ba? Kung kinsay nagkupot sa gahom sa presidente, mapanunod na iyang gahom sa musunod. Unya, history will tell us, Catholic bishops mo'y nakasunod anang gahom sa pagdili og pagtugot by way of ordination. Mao na ang mga obispo maoy na ay authority sa pagdili og pagtugot. Tinuod nga na death penalty des Biblia. Sakto si Manny Pacquiao. Unya kay ang simbahan may magbuot og luagan mahimo man na. Ingon namang mga pari ron ako day. Actually, na ako'y makutlo sa katikism nga ang simbahan kung gikinahanglan pwede mo resort og death penalty. Naana sa katikism. Pero unsaon man nga ang mga obispo niingon ayaw kay way ayon nga atong justice system. Pag ingon sa simbahan ayaw pud unta ta kung tinuod ang masinulondon nga mga anak. Magbuot man gitag ato, di ba? Oh. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Pwede makabuot ang simbahan unsaon ang ipapahulay. Unya sa Council of Laodicea, ingon man Council of Laodicea, ibalhin na to ni. Gikan sa Sabado nga tus Domingo, niya supak ta na. Actually, dili Katoliko mo'y gasupak sa Biblia. Ang mga Seventh-day Adventist kay wala nila honori, wala nila i-validate ang gahom sa simbahan sa pag-usob. Wala ra bagay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo, dili pwede ibalhin ang Sabado nga solemnity nga tus Domingo. Now, mga igsoon, wala ko igong panahon, at ang ipudun niya sa sangka kay mo apil man taon niya, alauna sa hapon. Basig mahisgutan po niya na to. Daghan pa ko mahisguti. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, karambulan isa kung nahuna akong hisgutan about aning issue. Pero saan man, di man maarang tanan. At ang ilang sunod Domingo pohon, no? Sa mga oras ug istasyon, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba ug atong mga amigo dai sa gawas at nagbantay na to, no? Kinaan man tay tigbantay ron. Si igsuon Rinaldo ug si igsuon Rodrigo, no? Daghang salamat, no? Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kung mubalhin sa face ang imong gihapon usahay na ay biling sabon. Joy! Sa Joy tatang ang sibo ay biling sabon. Nga nung masuway pag-uban sa Joy tingkaw mas lingaw. Sa Joy sa bata, bisang katutak. Sa Joy, tanggal ang sebo at wala pang tinang sabon. Bakit ka pa susubok ng iba? Mag-Joy! Ito ang Emperador Bunso 350 ml. Astig ito! Tama ka dyan! Ang cute! Tama ka dyan! Ang lakas! Tama ka dyan! Ang sarap! Tama ka dyan! Ang dami niyong hirit! Simulan na ang inuman ng Emperador Bunso 350 ml. Emperador Bunso 350 ml. 100% tagumpay! Tama ka dyan! Drink responsibly. Emperador Bunso, 100% tagumpay. Tama ka dyan. Drink responsibly. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din.